Good morning, everyone. I am looking for my father. Maybe in the... Oh! Nakuhaan! Kulangan lagi. May kumuha. Asa guys, Papa? Pa? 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 Papa? Wala man? Pa? Pa? Nakuhaan ang talong guys. Oh. May kumuha. Pa? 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 Oh, pa? Pa? Oh. Kisay di ko sa talong. Katong dito? Oh. Ako na lang tigikuan. Tanang gipang kuha. Pantalon na lang ako diri kay kung taga-Palintin na lo katong taga-Tacloban, wa man ni kong ha. So ang buhaton ako ini ko na lang ni siya kanamura og kuan. Garden. Intercropping. Tawag pa, tinuod ba na. So na lang ang uban yang talong. Ako na lang ni bulayan palibot so bali sa kuan ani taas bonsai sa ilalom mga 64. So kani diri sili ni katong gamod dynamite dahil tapa ko'y kamatis dito na lang akong talong uban diya. Sulok ko na lang ako ni hinahinay bunday tanan. Video, ay ka-video ka? Ha? Sige na lang, ako na lang ang apil karon pag humana ko anay bunday, magtrabaho na kung kuha akong bonsai. Ano man ta? Lara. Ha? Mga ona ta. Nga una? Ah. Ako na itiwas na tanom din, kaon ta kay kwanto ko atong bonsai pag humay. Ah. Sige.
Wala din naman dahil. Dili na. Ha? Lubat? Ah, di pahuway na. O yan, tarab lagi.